Hello sa inyong tanan diha mga kamoto vapers. Yes, padung na tayo sa Grand Central Highway pero bago sa tanan, apiton sa nato si Master Shifu. Siya to akong kauban guys, last time nga naka-NMAX. Apiton nato siya kaya balay na madul sa McDonald's. So, ito nato siya. Ato sa ipang guys, kaya di pa ready si Master Shifu. Sana naman ako for 5. Soon to be vlogger Master Shifu. Ato to dito sa Kuan Japon, Tapsilugan. Mga guys, padung na ta sa Grand Central Highway, kauban na to si Master Shifu. Yan, mag-vlog na sa daw siya. Ay, nako. Wala ba kayo checkpoint dito, Ron? Ano ba? Wala lang. Soon to be vlogger, Master Shifu. So karon guys, may tabo. Pagsaka nato sa taas, mga aon sa taon na. Pero kami breakfast pareho duha ni Master Shifu. O pag-uman, anhan na tamang hatag sa ato ang mga libreng issues. Dito siguro ka sa Red Cliff guys. Para mas daghan og tao. Unta, daghan og tao dito sa taas ron. Doon, sa'yo kung sige, nasa 50 pa. So, unta, daghan. Ay, medyo basa pa ang daan din nila. Ambot gawan ba siguro kaagikan din eh. Punta, pagsaka na to, wala ka. Din eh, medyo basa din eh. Dito rin guys, dito ang basa. Din eh, wala ka. Nari water tanker din may gasundan, mau de basa. Nailami kay nga lechonan din eh guys, may lechon, anhi ka din eh musod. Di na ka masuot ka lechon, lami kaya pero ato lang dito sa iyo kay dali kay sila mahutdag lechon kay duha na ilang lutoon taga Domingo. And of course guys, kung manakag mo din sa Grand Central Highway dapat complete gear gid mo. Okay? Gloves, jacket, o pantalon, hopefully kung kaya sa budget, boots. Simbak ko man lang yung disgasya, di ka kayo gabi ang may tabo sa ato. Yay, Batia base done. So karon guys, doon na ta sa Ayala Heights atong tanahon kung nabay checkpoint dito ron kay na ako yung nakita sa mga Facebook timeline nga mga newsfeed sa Facebook nga naday sila butang nag-checkpoint dito. So tanahon na to karon guys kung nakabas na dito. O kung wala ka mo ibisan dun sa nag-i-kung sinyong motor, wala may kahadlukan. Nasa to, kompleto itong papeles. Wala tayo ipamutang full exhaust nga pipe or slip-on pipe. Stock tanan na itong motor, so okay ata. So far, wala man sila guys. Wala sila din sa Canada Drive, Ayala Heights.
Basin to siguro sila sa unahan dito. So kami magpahuway sa siguro may parking sa kadali o magpahuway sa may. Sige, ano na lang ta. So muna guys, pahuway lang sa amin din kadali sa may Ayala Heights. Mag-vape sa kadali may nga mula sa dayon may padong saka. Alright, let's go, Master Shifu! Let's go to Baluarte. Kuman mga unta sa katong silugan. Also to siya dito guys, sikat nga pahuwayan sa mga riders. And by the way guys, kuyog din ako si Master Shifu. Ang iyang kwan kay NMAX 155. So maayo na din yung guys, dayo ang kikasidad. So panan, ang hidinhingatan. Kaya pa'y tao, hingaw pa kayo. Saan na sa Baluarte. Slow down, PNP checkpoint, 20 meters ahead. Right, naka checkpoint. Ano eh. Wala may tao. Adventure Cafe, day. Anak ang mga ano niya guys, sa may tapsilog yan. Ano yun, tamag U-turn. Talig lang ta ni Master Shifu kay siya mas nakamao din eh. Asa ta? Baluarte? Baluarte ta or kuan? Ha? Silugan? Sige. Upay. Huwag daghan kay tao sa kuan. Daghan kay tao sa silugan. Sige lang. Sige. Ito din eh, sa kilometer 33 Calderetang Cambe. Nambot ang Cambe na ito. Ano sa asa taka park. Sini. Let's go. Let's some food. Apa, Rena? Larang.
Larang. Yeah. So kami kaduha ni Master Shifu. Riding in tandem. So mga sa mi guys ha. The fog is here. Ha? The fog is here. Di makitas kami ka? Here. Ambot ang sa gitudlo-tudlo ni Master Shifu. Okay. Yeah. Sa? Go for it. No, God! Dubli lagi mo ako isa ka. We should not go. Tayo. Sige, kaon sa ta. 5 seconds. Naglabay po. Nalabay pa ang kagaw. Pag-uong. Kuraptan pa ang kagaw. Okay, mananatag breakfast. Balance dito nga ay dili kilometer 33. Balance. So karon padong na ta sa clip guys para ma-make sure. Di man kita ma-picture dito guys, ako na lang ma-make sure sa mga riders. So ako ning i-post ang mga nakuha nga picture sa Motovate Pilipinas Facebook page. So guys, chill lang tag-ride guys, kay kung mabalian tag-bukog na, wala ba kapalit bagong bukog ba yan? Di mapalit ang bagong bukog. Basta di lang kita mag-kiat doon, di lang kita mag-kiat ba? Total, kaniya to is hobby na to kaning ride, so di lang kita mag-kiat. Low bat. I'm not listening to you. You're crazy. Gilis og battery. Gilis og battery. Moto guys, mag alas 10:30 na, wa man gyud nagpakita. Sa sunod na nato ipag-raffle. Okay, kay murag kauwano na sa do. Kauwano na, so balik na lang ta sa syudad. Pero mo hapit sa tapalit og mais para ni Commander. Moto guys, nilakaw na lang ni sa Red Cliff kay wa kay taon o basin kadua-duha sila nga kawanon man gud manawa manaka. So sa sunod na lang ni nato ipanghatag atong libreng e-juice. Ganina nangita ta ko dito nga kinsay vapor, wa say vapor dito sa Red Cliff. So wa na lang. Mamalitag mais para pangsuhol ni Commander. Lakas na siya. Hindi ka dito mapalit. Ano dito? Patuulan ta ni Master Shifu kay siya may nakamao din niya. Basta, pasapit na mais diha.
Oy, Master Shifu, anong ka pa doon? Wala ko. Din his logo. Okay. Barato ya din eh. Sir, pwede na ako mabutang sa imong U-Box? Kuhaan na ako sa iyong balay. Ikaw, ganahan ka? Tagpila maeste. 50 buok? Aw, anong buok? Hablo, 50 ang buok. Ako na yung paliw sa gatos lang. Nakuha sa te, gatos lang sa... Awa, soon to be vlogger, Master Shifu. Okay. Salamat. Okay, punitan mo ha? Huwag ipapanitan mo gud ni Mayan gud, di siya ganahag dili panit. Ay, wa kay U-Box. Di kasigo. 10:30. Ito man nakas lang Julius eh. Asa nakato sila? At sa wakas, abot na ta. Master Shifu, thank you. Thank you ni Kuya karon. Gai ko atong kuanak footage. Ha? Ha? It's running? Gadagan na. Ha? Gai ko atong footage ha. Makuha. Patayo. So, mo to guys, nakaabot kami dito sa balay. Gihatod ko ni Master Shifu guys. Fifth car. Gihatod ko niya kay wa mo ko U-Box. Di mo masuod sa akong kuan. Social delivery gikan Balambang. Unta mag-vlog na daw si Master Shifu para kuyog na may permi mag-vlog, di ba? Oh yeah. Kaya nga no, wala kayo tao ganina sa kuan sa asa ni sa Red Cliff. Wala. Ha? Walang tao. Malagay, sayang kayo, white tao, ganina. Sige lang, sa sunod na sa Domingo, so ayan na mo. Sige guys, thank you for watching. See you again on my next vlog. Bye!